Pre! Okay. Good evening! Pasko manon pre, wadyo kay kadarit si mo pre ba? Oh. Pero na ko'y katag si mo pre, kay kabalo makasok ka bang sila pre. Oh. Okay lang pre, na ko'y hatag si mo pre, dawaton mo pre, bisag Okay dili kayo, kwarta, dili bugas. Okay kayo. Pre, bulad pre. Ah! Ano gwapo niya? Ali pre. O tinod, ganyaran ni gibulad pre. Ha? Ganyaran ni gibulad. Kaya nag... Oh. Ah, Imo na pre. Bulan yun eh. Oh. Gwapo. Ganina yun eh. Matats, mora niya ka hatag ako sungkap pare. Bulad, bangsi. Oh, bahin-bahin na po na mga yun eh. Pre, pasensya na ka pre, mora di pinaskuhan ako si mo pre kay papabanggutan na dato pre. Okay, okay na kayo. Okay na. Pre, pero pre, malay mo puhon kaloy anta pre. Dili lang kay kanya kumatag si mo pre. Okay lang. Wala problema. Okay kayo. Lipay na kayo ko na. O ta, sa bagay pre, dili na to basihan ang regalo, importante nga maayo ka sa kuha, maayo ko sa imo. Oo eh. Pre, pasensya na ka. Oh. Ah, Daghang, iba na, pre. daghang salamat kayo. Mga tats, bulad na, bangsi. Sige man nag ano sa kuha, like, tanaw sa kong video, pati yung Tanaro asawa. mo, di ko kakuan. Pero karon matats, ihatag ko ni tanan siya ha. Bulad na rin matats, ugba namatay na kagisda. Pre, Oh. ayun na ipulutan sa pre, ay dagan na tag matats. Bagulan sa nakadaog sa unsa ganito pre? Sa, pwedeng Sabong. sabong. Manok. Oh, so lami kay matats. Para pre, kani bahala ana. Ako na po'y bahala ani. Okay, okay. Pre, thank you kay pre. Salamat Matats, kayo. nag-chat me dire gipainom ko niya ana-ana. Siyempre, ana gipantik lang gud matats. Salamat kayo sa Ginoo nga gitaga ko grasya po. Sa akong kumpare. Si Pare Tatsuki. Ah, Salamat kay pre. Salamat kay pre. Okay. Thank you. Thank you kayo.